So hi guys, good morning. So karon napamigyapon og Santiago Bay Resort. Mao ni ang part 2 sa akong video diri sa Camotes. So akong ipakita nyo ang morning view of low tide diri sa Santiago Bay Garden Resort. Manang dagat pag low tide. Di ba? Taas kayo ang pag may pangiro na kadagandagan. So sige guys, so manatag picture. So balik na tadad to kay medyo init-init na. So sige, may buntag kanyang tanang guys. So karon man ni ang day 2 na mo diri sa Camotes. Then karon mo daw mi sa Mangodlong Beach Rock Resort. Beach Rock Resort. So sige. Sige, so karon niya na tan diri sa Mangodlong Rock Resort. Morning, sir. Guys, so mo ni ang view diri sa Mangodlong Rock Resort. Pila galing ang entrance diri? 20 per head. So ang entrance diri nani ang view. 20 per head ang entrance. Nani ang view, nani ang indot. Then marag na pa slide ato. Ito ni siya nga tuwan. Worth it na sa guys. So, Worth it siya kay nindot ang view niya. 20 pesos ra. Mano yung kuan. Nindot diri hapon. Yeah. So padumi sa pikas. Kung na slide. Oh. Ikaw ka? Hyper ko ya. Ha? I-hyper ko. Diha. Ito ba? Asa man ka pa hyper? Lalay. Oh, Ha? dito lang ang dagat. Sa dagat? Oh. Ayun, diri ron. Aha. Aday. Sige na, langit na. Itong kuhan, backflip. Ganyan na. Sige. Diha. Dire. So pa daw guys, kaya magpa-hyper siya. Nya pod.
Oh sige, bye-bye. Tingin mo. Uli na mo, Migo. Uli na mo. Nakoy, chicks. Uli mo, chicks. So, mo ni dire. Ang kalaki dire. So, sige guys. So, natadiri ng murag octopus. Gahapon, dato may gahapon. So, muna na akong video sa part 1. Dato may ang last. So, karong atbang, muna yung mong nakitaan. Muna na yung part 2 karon. So, paning na yung murag octopus. Dahil ko kayong balod rin. So, worth it kayo mong 20 pesos kung doon ka din. Sulit kayo. Nice kayo pang picture. Nindot ang beach. Nasa rock resort. Nasa octopus. Kita niyo na octopus. So sige, kay magilis ako kay maligo siguro ako. So guys, mo na yung view diri. Woohoo! Huwag akong pansit canton nga here. Guys, nami karon diri sa Chismosa Park. Unsay pangalan ng lugar ako ya? Esperanza. Esperanza. Oh, Barangay Esperanza. Barangay Esperanza. Nami nakita dito nga Chismosa Park. Salamat. Yeah. Okay guys, so nandito na tayo sa loob ng kuweba, kaso sobrang lalim niya. So papasukin na natin to. Mano ko nung nagtagalig ko guys. Sobrang madilim dito guys, pero maganda yung mga rock formation niya. So ayan guys, taas gid siya paambog. Di pareha sa Hinagdanan Cave. Dool rang yung hagdan ba. Kani may klarong Hinagdanan Cave, di ba? So ayan guys, pasulod na ta, hapit na ta maabot. Diri sa gamay nga kuweba ben. Ano siya guys, na siya gamay nga tubig. Teka lang, tabi po. So sige guys, so karon na natasod sa cave. Tanaw, pakita na ko ninyo ang cave. Maano siya, di lang maklaro kay flashlight na to. Tulig flashlight mo na siya ang cave. So maglight ta dire, mag picture me niyan ikaw man. Mabalin mi sa beach. Beach. Go. So sige guys, mga ligo na ta sa ilang cave dire. Pero gamay rang space niya guys, pero tinaka yung tubig. Pero pwede na ni. So tara. Pero tara. So humana guys. So nay sa kaberhin diri. Nisumbong niya mga nakabot ni diri. Nalig diri sa tapad diri sa cave. Butang. Ngit-ngit lang ang cave guys. So pasensya na mo sa video kay ngit-ngit din siya kay isa ka buksuga diri. Taray. Mara ni suga isa. So
Ano? Oh, ano mo? So karon guys na natagod sa Paraiso Cave. So sunod na sila. So wow, mas nindot ini na cave kasi ganina kay nahag lights. Tapos tambayanan. Likuranan, longboard ka. Alright. So, luwag kid dire lang. Lang. So yun guys.